Grabe nang daghag sakit nga nanilhig ko. Kini ang mga buwak guys, wa na yung mga juta manangangit mang kunan karon og juta pero nang diana. Sikay pa ko daning ahang mga asa na pangutang kay nagkusod mga kudari yung kuranan diri sa gawas aron nga kay labing inita ron panahon na niya ahang ni pang hinluan ang mga kilid na kasi nanapoy musod na haas diri sa na ro kay haas na dako kaal sa lisod diri sa mga labi na kay aron na naapod may maka ano ba ang mga buwas Lighter sa dad? Grabe ning tiguang na guys. Lighter sa? Lighter. Lighter? Ano mo ito? Naman surod na nas? Nakin mga kaudang sa bahay puro eskwela man ang aking mga subuon na eskwela man. Nanilhig ko guys. Kay mahinlo na sa kat isip. Hindi ako paasipan ko niya. Tangki na sila sa tubig tungan sa uban na may mumbutangan ng basura ka ng basura na malata pero ako sunugon ahong ihaling daghanan ng trabaho ang kailaing maglihok wailaing manghinlo na magmadugay na kay kinibitaw na gioperahan ng gusto kininanay ko sila dalawa sakit na niya ang hawak huwang ipod na kalikag ang mga Lighter? Namusig na! Eh? Kasi na-lighter lalibit. Nabalik nila. Di musig na? Oo. Sige na ibalik dyan nila libit. Ay, ilibit. ano yung bana guys ang kaang na maglakaw para yun ang tiguang na lisod kaado kay bungol kaduha katulong duk istorya aron usa pa makadungag ani isugo ganin ang lighter papalit Dun sa? rugay makadungag
Ano yung gihipahimo guys gahapon di luwas ang butangan ng basuranan ahok hiluan di ako lami pud maglingkod-lingkod na Gamay mo na yung dan. Ha? Lamang libet. Bulag sila. Suba. Bulag. Waday lain classes. Later. Lang. Lain man yung later ni. ang galingan guys ang galingan din dagan na baghati nakita ang mga tinanong bitaw ng mga sili pang apits kay wa naka kuan og aso dabantagan pud lang haling basi kayo masunod ta may makaangin sa sunod tapak-tapak ra baning among bay. Amalin na. Una! Kaangin ta sa sunog ng panahon na kaya sunod sa kainit. Pinahanglan tayo dyan maghaling karong panahon na sabi ang hinaling kay ang masunog ta tungod sa kainit ron sa panahon. O ni karon ang ilang taga bay kay tapak-tapak ni among bay tagpi-tagpi. Dali na ba? Bareng! Dali na, sa nagurasa. Uy, baka ka. Dapat na may tulog na pang itulog. Nangin adna, hindi mo pero tali ng panglasaw. Ang pamupuon ang bunga sa among sili nga demonyo labing hanga ni dayon makalugar buahan niya ulan akos dahon anong himuon na mo ang suso mga pura kay sa kainit sa ubuan si Jan ni po gihapon Dali! Yan ang ibagatika na ang kasisiko. pagbawa jud ay tanid mahanga na ang luto ko aning sausawan kay labing kahang ning demonyo nga sili
mi kay di man mi kaadyo na sila. Mga nakahinog arang daghanag hinog. Ngipon guys. Kay aron nga ning alutuon o makalugar na kung gaagos daghan amo na yang isagol. Ang imantika na to guys, dili na may mga pinalit sa tindahan ng mga use naman siguro na nakahilo naman. Ano si Nanay Basing guys, nagkugi in town. Nanay Basing channel. Nagkugi og pamuko sa sili nga labing hanga, demonyo angan dining siliha. Madimonyo makauntaan ni manginit siguro tungkol sa kahang. Ihulog na ho ang kuha og hinog guys kay aron nga maluto na tanan. Guys, naman kog hinlo sa gawas, diyan na sinisod na pud ko sa among kusina, arang naghanap og hinloon, tungod kay ako rin nagunaw na og panghinlo. Amo ganing pahiran, grabe nang kaabog waya gadyo maka saod og panghinlo. Ako ra gihapon. Mao na nga antos lamang gihapon ko bisag tiguang nako. Gihapon trabaho tanan. Itsura sa mong kusina guys, o nga way hinlo. Guys, Nanay Basing ni. Mao ni si Nanay Basing. Nanay Basing, tigulang na si Nanay Basing. Nagkugi gihapon og panghinlo, pag-vlog kay aron nga balang araw di ay og kaluy-an ko sa taga YT og ilan akong asweldohan sa akong sweldo nga gamay pa.